Good morning sa tanan nga nilantaw sa akong videos. Salamat sa akong mga followers, viewers nga patuloy nga nisuporta sa akong channel Goy TV o sa akong FB page. Thank you very much, very big sa iyong tanan. By the way, niya nasad ang inyong amigo niining matag adlaw nga akong bisyo mao ang pag-exercise paugnat sa kusog. Tuyo dili mao ang pag-asenso sa larangan sa sport, kundi mao ang pagtunaw sa mga toksin sa atong lawas, ang paghago-hago para magawas nga modagayday sa atong lawas. Ang masingot para sa good health, mga high pressure sa dugo, taas og mga uric acid, taas na cholesterol ug uban pa mga taas diha ug uban pang mga benepisyo nga atong maangkon gikan sa pagpasingot. Kining ako dungog-dungog lang nga daw kini usa ka gi-require sa siyensya or sa mga doktor, pero para nako nga nakahimo nagpag-exercise sa matag adlaw, maayo gayud sa akong lawas. Nindot ang akong pamati, gaan sa lawas, pero kapoy lang labi na inig mata sa sayo sa kabuntagon. Ang pag-exercise, mga amigos, walay gipiling oras, sa buntag ba o sa hapon o sa gabi ba, o gahimuon basta pasingot sulod sa usa ka oras or usa ka oras og tunga. Basta ang una na akong gibuhat, libuton ang court sa ka 10 times and then basketball na until moabot ang taknang oras ang moabot. Og salamat sa pagtan-aw, bambos mga amigo.